Hello? Nanapod mo dira ha. Sige na po magsamok-samok sa mga Facebook. Magsige mo lalis away-away dira. Mura po mo mga bright tanan. Este na talaga. Silas lang ka kay nagpagupit naman ko. Kumuwala mo nagpagupit do. De. Imong mama kay dilitras ko mama gwapa. Kung papa kay gwapo. Kamo kay dili. Kapos na po ko'y dulaan na nami pagkaon na dagan diri do. Kamo, nami pagkaon. Wala mo may pagkaon. Sige man kagtanaw. Hindi ba ka mag-share, di pa ka mag-like. Ay! Papakambras takas kong iro lun. O diba? Di! Hello mga bata, kini si Baby Apyot and welcome to my vlog. Kwapa ko kalano. Kwapa kong buhok. Bagay sa ko ha. Bilagi ka ganan sa kong buhok. Silas ka sa kong buhok no kay. Kwapo kay kong buhok. Ikaw dili. Nami pagkaan. Kira ba kag tunot na sa kong video tapos dili ka mo like. Tapos dili pa dyan mo comment. Sige nagtanaw sa kong video ba no, dili mo comment. Dapat mo comment ka dira akay para mabasa na ako. Magpag-greet niya. Kung sila ako pag-greet niya, hindi man mo magsulat dira sa comment. Di pag yun, i-share po ninyo eh. Kinamamuta na sa kong video, tapos di nyo i-share. At namuso kong mga magpapado. Ma! Ay, sigpanok na yan! Hi mga bata, kini si Baby Apyot. Kumusta na mo dira sa inyong balay? Ako, kay napagupit na ko. Kwapa na ko ang buhok. Igipagupitan ko ni Kuya Kukoy. Ing-ini. Ay mo sige gawa sa inyong balik eh, para dili mo maapil sa virus ha. Kini si Baby Apyot. Ang batang sapyot pero cute. Ang batang sapyot pero cute, be. Kamu cute mo, di man mo cute, pares na ko, be. Kaya ako, cute, dukoy ko sa katanan ni mama papa. Kamusta naman? Uy, pagkaon mo, mo pagkaon mo sa gulay o prutas para dili mo masakit kay na virus. Bye! Bye sa inyo! Kamusta mo sa mama papa ko, classmate kay may skwila na may phone para mag-school.